Unsaon pagtratar ang impeachment batok ni Marcos? Unsaon pagtratar ang impeachment batok ni Sara? Straight to the point. Duha man ni karon, ha? Patas ba ang presentation? Patas ba ang pagtratar sa House Committee on Justice nga gipanguluhan ni Jervel Luistro? Katong kongresuman mahigala nga labihan ka sip-sip mahigala ni Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Katong niingon nga kaya may AX dahil kay Speaker. Kaya may tupa dahil kay Speaker. Kaya may Ghost Flood Control Projects dahil kay Speaker. Natalig pagtagad lumutaga kinis Jervel Luistro nga mo'y chairman sa House Committee on Justice unsa iyang treatment sa kaso nga niabot sa ilang komitiba nga impeachment case batok ni BBM ug unsaon niya pagtratar ang impeachment case batok ni Sara. Straight to the point.